Mayong adlaw sa tanan. Gusto lang nako i-share ang akong mga una-una bahin sa usa ka butang nga dako kaayo og impact sa akong kinabuhi. Ang pag-apil sa usa ka community nga adunay maayo nga mentorship o nagtabang sa paglambot dili lang sa pinansyal nga aspeto apan sa oras o kagawasan usab. Sa dihang nag-apil ko ani nga community, nakaplagan nako ang usa ka grupo nga puno sa suporta o panabang. Ang pagkat-on gikan sa mga tawo nga nag-una na sa atong agianan nga andaw maminaw, umutabang o tambag, dako kayo ang pribilehiyo. Nakoy mga mentor nga andam mutabang kanunay o naghatag og klaro nga direksyon unsaon pagpalambo sa akong mga paningkamp. Ang mentorship mao ang usa ka labing bililhon nga aspeto sa akong pag-asenso. Ang akong mga mentor dili lang nagtudlo sa mga teknik para makabot ang kalampusan, pero giya usab ko nila unsaon pag-atubang sa mga hagit o kalisdanan. Nahimong klaro kanako ang mga pagkat-on dili lang kutob sa classroom kundi sa tinud-anay nga kinabuhi mismo. Pinaagi sa giya sa akong mga mentor o suporta sa community, nakaamgo ko nga ang pagtukod og kayamanan o oras na kagawasan posibilidad. Nagpugi ko o nakakita og mga opportunity nga naghatag kanako og dugang kita samtang naghimo ko o pamaagi nga makalingkawas sa rat race o makabatong og dugang oras para sa akong pamilya o kaugalingon. Sa katapusan, ang akong panghinaot mao nga daghan pa sa inyo ang makarealize sa inyong ani nga mga community na puno og suporta, pagtulungan o paglambot. Dili kini para sa pinansyal nga kayuhan, kundi para sa usa ka kinabuhi na puno sa kahulugan o kalipay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.